Hugasan pa. Hi guys, welcome back to my channel. Yehey! Char. Kabalo ba mo asa mi madto? Manulo mi og baki sa basakan, o di ba? Basakan na siya. So dapat ang dalon is pat og sako. Oh, Or 1.5. Then gadala siya bulan. Char. Sige na, bye. Kita na mi baki ron, kita ta baki. Sinday. Daw, ayok makabuhi. Makabuhi. Di na? Ngayon ikaw nang pit. Ulat. Sakto. Nakakuha siya. Ikaw na ang master. Shhh. So guys, oh my god, kanina ra ko pangita og daghan kay kog nakit-an nga baki pero wa ko kadakop. Kaduha ra jud ko nakadakop. So daghan kay kog nakit-an pero wala ko kadakop. My god, kakusog nila mulukso. So ipakita na ko ninyo kung makauban na. Palungon ako kung spot para makita na to sila. So kana siya na nulo pud na. Tara. Tara sila oh. Layuan nila oy. Tara day ah. Wa man ko kita ang tawon oy. Diba? Hugaw na kay ko pero kita ko kada ko pug baki. Tara, tara. Tara. Ya, tara. Dra. Tara, nilutaw ra man god. Grabe maganda ko eh. Di kayo maklaro eh. Wala na, model lang siya. Pagbuhay pitir. Dito lang, medyo dito lang. Lang. Dapukan niya manuloy. Mga lights, ano eh. Bago, manap ka na kidlat. Oh. Hugasan pa. Ako daw mag-video. Yes. Lumatong sa siyas. Ulat. Ulat. Wow. Yan po. Tara. Tara pitaw. Ato bang oh. Ay kalangan eh. Hindi makapulit na lang. Yan, lagi lang. Nalag ito. Wala na. Isa na kang baka na. Wala na. Isa kang baka na. Puro bubuk kong spot og matag. Baki. Isa. Sige na. Sige na.
Daga daw. Chor. Ahay nyo ha? Nasa ako, gamay. Ay, hindi ko guys. Na, dili mo yok no, basta ispatang mata. Gina? Ada, ayo ko na. Daw, di man gud makita gud kay kispetan gyud ayo. Ba anak ako daw. Tabangan ang isa. Manulo ay ini di spot. Eh, dakparon, di ba? Putusin ito, ron. Aray! Wala, Ako dako dakot na yun. bigo. Ako dakot ko. Ya! May dakpan tayo. Sa mga dako eh. Hindi ako itong bata, oh. Yan o. Bakit di sa halapin ang motor? So guys, daghan kay may kuha isa ka sako. Isa ka sako ang nakitaan pa way nakuha. Okay. So guys, daghan kay may kuha. Siyam pulo. Siyam pulo gis. Amo kuha siyam pulo gis. Gamay may kuha oy kay daghan kay nanulo jud mga bata. Sa tinod lang guys, daghan kay kog nakitaan nga baki pero wala lang ko kadakop. Oh, super daghan kay kog nakitaan nga baki pero wa ko kadakop. Char, kadakop pokoy kaduha rapod. Kain. Ako kama. Bulay gilain na. Baga pa, baga. Init ni gani. Mak ngapin saya. Sus, pwede rin ko magkabo diri tubig oh. Hindi ba kanan ba? Hindi ligo. Alimpyo mo rin. Aku araw na. Kuan. Wala na na. Ano lang, limok pa ang iyang mga kuan. Ugat. Birahan mo ng ugat. Lihokin na. Ayaw ko Okay. Mati mo hiklos. Na, oh. Ya. Nyara. Nyarang buntag. Nangakak. Nagusto siya. Uy, kuan ba sa indoy dara? O, madur ba to dari ba?